Dryer na. Tanawan niyo. Kusog na kayong tuyok ang iyang dryer. Di lang na to ablihan. Kaya ablihan mo, mapawang masad. Natay washing room dito. Bago pa kayo. Pero nagguba ko na ang dryer. Hindi ko na mo kuhan tuyok. At ang tanawon ng abli. So ayan ito abli diri sa liyo. Bago pa kayang makina. At una natatanawon kini. Brake ni siya ang makina brake. Wa man sige andar. Testiran ko na. Buhi ni makina. Maayo man. Maayo. Under may iyahang kon. Pero ang iyaha lang dryer may dili. Okay raman madam? Iyahang makina. Naman siya si brake ko. Birahon akong brake, di nga po maandar. Bago pa kayo nino? Kailan ni kabuan no? Ano pa na? Mga tulong. Di bukan ada timer. Okay. Kani. Ablihan talig suway diri. Okay. Dili mo siya mo dryer. Nakakuan naman yung brake ko. Mainat naman yung brake. Kani. Wa mo gyud siya. Under brake ko niya. Gimana ang sahon dia? Maubos po. Pero daw na to maayo. Kuan siya wala man. Nadang giayo mo durit. Kuan washing na. Ako yung tanaw na yan. Tara, ato na natangtang ang tornilyo kay murag gahi kay tuyokon ang iyang dryer. Pero akong naobserbaran na natangtang na iyang mga bolt. Pero tinang humuka oh. Humuk lagi siya kayo. Pero dirita sa babaw kani iyang dryer gahi gid siya tuyokon. Gahi. Naani siya problema dire. Ato yan ning tangtangon. So ayan ako patuyok ang makina o tuyok ba? Ano? Oh. Meander siya. Bot sabot ang problema ani. Naka-brake bisag gikuha na kong brake kini. Mao ni brake sa iyang makina. Sa gisaka na ko di sa kaandar. Kining iyang dryer may problema ani. Niungot ato sa ning kuan og kabir. Kani uli tanan ni iyang kuan kay murag okay na dire. Gahi gid siya pero kini atong tangtangon dire aron maibot ta sana ibton ta sana tan-aw na to usay nakadagahig tuyok ana. Tuwang-tuwang. Murag na ay ni sabod sa iyang kuan. Nagsuod ni mo ba kay labi nagaan. To sa ning baklason. Kani atong tanawon. Hala. Naagi sinina nagpulupot. Naay sinina sa ilaw eh. Nabugkos ang yang sinina di sa ilaw mo nang perting gahi tuyokon. Diba? Ingon ko. Sana ang gitna kasi Oh. Bantog ra nga gahi kay tuyokon bisag usaon nimo tuyok. Murag na ay nag-break. Murag na ay nag-break sa iyang kuan kay
Na may sinina day nagbantog ra gahi kayo imong tuyokon. Inana sa to, kung ano. Siya nagkon nakabutang mo. Tibuong ko gahi man kayo. Tanaw, pertim ni humuka gud. Oh. Magtuyok na. Oh. Ya, pertim ang gahi kay na day sinina nakabubod. Okay, ato oh, humuk na kayo. Nina na pas na. Na. Kailan nina? Tay uli. Ikaw di ano pas dito mo di na. Nga gamay ra man kay agiana. Nakuan din na siya, nakaon. Basig awas ra kayo nya sa sigtuyok ni ana dire. Mo wala ni awas ka. Basig awas ra pod. Igo ra gid ta dire pa. Shout out ni Boss George Dilona diha. George Godines Dilona ang imong stand boss ako nang gigamit. Salamat kayo. Na to ibutang ang kapasitor og kining iyang bolt. Kining usa. Ito ni taod sad. Itong hugtan na niya itong gituyo gini na to welding nga tools kay aron panghugot ani yung washing. Kita mo ni? Oh. Op, dryer na. Tanawan niyo. Oh. Kusog na kayong tuyok ang iyang dryer. Oh. Di lang na to ablihan kay og ablihan mo mapawong masad. O dara ang iyang makina oh. Kusog na yung tuyok ang iyang dryer. Kita ba? Ang iyang dryer, no? O ni-break na. O ni-break pa lang kay mo mag-ablihan. Mapawong mo na siya og ablihan. Kana. Oh, tuyok na tanawa. Ato na ning ipanguli ang iyang connection dire. Sama ning kapasitor o kining mga wiring. Live rubanik kay nag kuan gini siya nagtuyok pa. Kining mga wire ato ning putson sa plastic balik aron likay sa ground ba o basa og tubig. Isod gini siya sa plastic. Okay. Kuma naman og kuan ibalik na to sa iyang bungkos. Pinatuwad gini siya ang plastic aron dili gid masudlan og tubig. Okay na. Iyang drain ato ani siyang iuli. Drain. Okay. Ato na ni panguli ang iyang mga bolt. Makina gid ug sige tug nimog paandar og drain guba to kay magsige mag-ungot. Wala din na namo na gikuan. Wala dili na siyang kuan. Wala. Toyok no. Kasugi toyok. Okay na. Mo adto na ta. Sige daghang salamat.